Atay nga COVID. Atay nga COVID. Pagpuyo mo sa balay, mamatay, bahala na uglaay, ulang pamagmahay. Lain-lain, manutlo lang tanggay, imanibay, atay ni COVID. Naglasot si nanay, nagtagay si tatay, ang ayudas barangay, di kayo ang nagpaluway. Pagpuyo niya sa balay, nagmahay si tatay, di katulog ang nanay, kinluya iyang lagay. Atay ni COVID. Pagpuyo mo sa balay, gusto magmahay, bahala na uglaay, basta di lang mamatay. Kung wala na'y kaunay, nangutlo lang tanggay, kaya ang kinanibay, pagkahinsog sa lagay. Atay ni COVID. Naglagot si nanay, kaya nagtagay si tatay, ang ayudas barangay, di kayo ang nagpaluway. Pagpuyo niya sa balay, nagmahay si tatay, di katulog ang nanay, kay nagluya iyang lagay. Atay ni COVID. Atay ni COVID. Atay ni COVID. Bau, bukan di bau.